Virgin Island diving site sa Panglao sa Bohol, kasamtangang sirad-an una gikan sa mga diver human na bantayan nga gisuwat-suwatan ang mga corals o gasang ilawum sa dagat. Si Mark Regia Bellas sa report. Gidagsa sa mga diver o snorkeler ang Virgin Island sa Panglao, Bohol tungod sa maanindotining mga coral reef o gasang. Apan nakalitan na lang ang tanan, human masuta nga givandalize sa diay ang mga coral niini. Nabantayan sa mga reef ranger ang graffiti o ang mga suwat-suwat sa gasang niadtong Hulyo 1 ning tuiga. Apan silang pagbalik sa miaging Agosto 30, mas midaghan pa kini. Sa gipahigayang investigasyon sa miaging Sabado, may 13 ka mga pangalan ang gisuwat sa coral reef sama sa Mojak, Min, Suyun, Tom ug daghan pa. Nasayran usab sa investigasyon ang mga pangan nga gisuwat sa coral reef nga mga pangan sa guest ug mga snorkeling guide. Sa tigom nga gipatawag ni Governor Eric Aristotelo Mintado uban ng DNR, lokal nga kagamhanan sa Panglao, Philippine Coast Guard ug daghan pa, girekomendar niini nga hunungon ang tanang tourism activity ilabi na sa mga dapit nga lakip sa protected area o expanded National Integrated Protected Area System. Gustong masayran sa gobernador ang nagpaluyo sa paghugaw-hugaw sa mga coral reef ug tungod niini gusto siyang mutanyag og 50,000 pesos nga ganti alang sa makatumbok sa mga sospek. Para mahay ang tanan, isirado lang na kay ibaw mo ko ning nakaguba na pangwarta na magipangita na pero sila kanuna na sa kanindot o kaanyag sa mao mga corals mo na naghatag lag panyanabuhian. Matnod ni Board Member Jimmy Villamor, Chairman sa Committee on Tourism, Environment and Natural Resources, nga makigtigom sila pag-usab uban sa mga mayor o sa 50 ka mga dive shop operators sa Panglao. We fully support the actions and the moves of the governor. So with the directive of the governor, for me to call or to convene a meeting sa mga tourism officers, sa mga mayors, and other concerned parties and offices, ato na siyang buhaton. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Bella. Balitang Bisdak.